tararap, tararap, tarap. Tarap, tararap, tarap. Tungkol sa marriage, karir at pamilya, sa bawat relationship may aral na dala. Mga kwentong relatable, walang filter, walang daya. Trending na chika, dito'y laging masaya. Relax lang, kumalma ka, makinig, matuto at makisaya. Halika na sa Chika Tasis, we'll talk no filter, kwentuhan walang palya. Sa bawat episode may bago kang matututuhan. Sa mga kaibigan tayo ay magkwentuhan. Grab your coffee o kaya chilled smoothie. Makinig, mag-relax, dito lang tayo. Kwentuhan na funny, kwentuhan na deep. Dito sa Chika Tasis, enjoy your life. Halika na sa Chika Tasis, we'll talk no filter, kwentuhan walang palya. Sa bawat episode may bago kang matututuhan. Sa mga kaibigan tayo ay Chika Tasis. Suporta na ninyo mga sis. No? Unsay mga expectations? Yes, romantic, sweet, or walay away. Yes, mo na to ang siren karon mo. Tutok na. Mag-Chika Tasis with Reg and Grace. Maraming adlaw mga kachika. Si Kachika Grace. Og ako, si Kachikang Reg, kini ang podcast na nag-hisgot og career, marriage, life, and of course, faith. Og mga real life lang ang mga istorya. Yes, walay filter, walay attitude na danay lang ng mga chika, maong pamina. Relax, uban-uban ta din sa Chika Sis. Hi sis, how are you? And, wow, ganan kay kung maingon ani, we are live! Yes, live na live yun ta mga kachika. Oh, aba, first time yun nato ning mag-live no, diri sa ato ang Chika Tasis and Worship. Yes. Special gid ka ini nga adlaw kay this is the time na mahibala na nato sa kang madaog para sa toong Pretty Salon and Spa na ang winner para sa ato ang fun batch, no? O nang andam-andam i-share na Yes. tayo ng ang Facebook live karon din sa Chika Tasis. Yes, exactly. Mo na magabang-abang yun sila no hantod mahuman kay sa last part of it na to i-draw ang makadaon. Right? Yes. And sis, excited na pagkaita sa ato ang topic for today. Aba, pero bago na, Yes. ato ang panahon ng ato ang video. Roll VTR. I love you. Where? What? Show me. Where is this love? I can't see it. I can't touch it. I can't feel it. I can hear it. I can hear some words. Wow. Nakita ni mo to sis, no? Relate kayo sa ato ang topic.
sis, pasensya na medyo saba ang mga silingan diri sis, no? Kay, of course, we are live. Og na yung mga iro na to dira That's sis sa mga... Kahit ang importante sis, posible yun ang tanan. Dapat ipaposible yun na to kay dagan kay nagtanaw. Excited na kay ang tanan. Yes. And our topic for today, kay expectation versus reality. Yes. Wow, no? In relation sa atong video na nakita karon, di ba? Kanang, di ano jud to siya. Tawag gani, ay, kanang, tinud-anay jud to na pagbati. Labi na sa kababae, di ba? Puta na kaasa man. I love you, Correct. asa. That's right. Mhm. Tinuod yun na, Wow, no? lang And batayunan. unsay meaning, unsa gani ng expectation yun sis? Ang lahi man gud ako mapaminaw sa expectation, murag ang orange up na gina-orderan kasagaran sa atong mga kachika ang akong maisip. No expectation. Mao na. Nakay nakag-order ana sis nga kana. Yes, no? Lahi mong gi-order lahi niya buhat. Correct. Lahi ra kay Diba, sa picture, no? Yes, And- pero sa gugma, no? Sa pag-ibig, ang expectation refers to kanang imagination pa lang ba, no? Mo na to ang gi-imagine, gi-expect, no? Samantala ang reality mo jud na ang nagkakahitabo sa to ang kinabuhi, di ba? Correct yun na sis. Og no, naay mga promise minsan nga uy mag-romantic dinner ta ha every week. Every week ha, every week. Oh, Ang yes, pangutana, yeah, ang reality ang reality, sa balay rata. Ano? and Oh, Tinuod imagine yun na ang na- reality. nya, ang pakalisod Tapos, sis, napay. bakay kanang- Ha? Isa to, Hmm. sis? ang lisod dira ba kay kanang nangandam na kag outfit. Syempre every week so lahi-lahi ni mo color, di ba? Lahi-lahi og design or style sa imong outfit. Yes. Oh, Dili di ay madayon unya gipang black na nimo imuhang mga mga dates, no, Yes. mga pizza i-cancel na ni mo imo ang mga girls night out. night out, Di di ba? ba? Na may mga Unya, pagkahuman, di ay madayon. Kay drawing lang gaya ang tanan. Mo na yung Yes. nakakit din, ha? Di correct. ba? And Mo na. Mo na ang kuban diha, no, na maka-relate jud ani, no. Tan-aw jud mo, abang-abang ta kay daghan pa ta mga relatable na mga story na i-discuss. No, ang uban sa ato nag-expect baya jud permian ang data, no, inya sweet kayo imuhang bana. No, di ba before ta namin yun, nag-expect jud ta na maging ano na jud ni siya, maging mas expressive na. Of which, dini pa jud na perminti. Tinuod, no? Kaya usually, kadaghanang lalaki, sweet lang jud na sila pagligaw pa lang ng stage. Pero pag naminyo na, mo na gin, iba na yung istorya na sis, na kanang pag-uyab pa lang gani, pag matumba, ay madagma, alalayang dayon, no? Pero pag Correct, maminyo na, pag madagma, magmadwar dayon. Pag batay lagi, di na magpuan-puan. sis mobalhin sa ko no? mobalhin sa ko sis hawal nagatok ka dira sis ha kay murag saba Sige, kay iro. sige. No problem, no. Gani, sige lang sis. I'll cover you later. Di ba na po yung uban, gani, no expectation ng iyang pana or ang iyang asawa will always be understanding, no? Will always be kanang ready na maminaw sa iyang mga mulo, sa iyang kasing-kasing. O kaya kanang, di ba no, pag naminyo ka, marag perfect kaayo ang imong expectations, no, na abay, baski magkalisod ni, no, mag-uban jud mi, dili jud mi mag-away, ana, no, na jud mga, pero sa tinud-anay lang jud, no, usahay, di jud na may tabo ba kay, away jud dahil, labi na kwarta na ang hisgutan, no? Diba, ana ba na sis? Ana ba sa imuha? Oo. No? Tapos minsan always understanding, no? Always ready. Napay minsan na kanang igo lang sa storya
Syempre mag-expect pa ka na promise na ako na always ko understanding. Promise na ako labi na sa mga sugod-sugod pa sa mga relasyon, di ba? Promise na ako na always ko ready makigstorya sa imuha masiun sa man mga sitwasyon, no? I will be a perfect partner to you. Yes. Unya ka ng dagmay lang, mga panlambing-lambing eh. Iluto ko bi, ana gani no? Di ba? In reality, ano ka na bang kapuya, oy, matubag dahil, ada, ipakuha na lang na dito, na itagunan na diya sa dalo. No, Correct yun, yan, anak man sis. No, mo ng Diba? mga kaasawahan diha, mga kabanahan diha na dili mo maistorya sa imuhang partner. Kay live man ta, now is your chance, no? I-comment lang jud na din ha. Kay i-comment Right, na diha para madungog niya. Itag na imuhang partner para madungog niya ang imong mga pagbati din ha. That's Tama ba sis? Tinuod gid na sis no, and then unsa ginang sample daw sis no, sample daw sa the way na na makita na to usually or may experience sa uban nato. Sample daw nato na murag skit na to gamay no. So ganito sis, so to ang Katong, ano we love. Kailangan na din love. Mag-date ka tonight ha. So, diba, i-message ko biha. ah, Ang asawa love pag andam na kay mag-travel ta sa Sabado. man, sa ending sis. Ay, naku, meeting na. No, pagka Sabado na or Friday na, pwede na limutan and everything, no? Andam na mga sanita, mga bata, ready na. Pagka Friday han, hindi ta madayong umahakay na tayo napakoy meeting, napakoy trabaho, napakoy apasun. Hugot lagi kay kadira na side sis. Hugot. Ah? Wala na to sa script, hugot na kay kadira. Di ba, no? Iana, Oo. dyan na siya, sis. Tinuod Diba? yun niya na. Napagid minsan sis no nga unsa sa budget, di ba? Ganito sis. Oh, Unsa yung mga excuses? ang mga budget, pagsweldo na. Sa ang remit, na, di ba, no? Siyempre sa una, mag-expect na mga sahod din ha, paingon ta lang din sa misis, kay siyempre, siya mo budget and everything. Pero ang reality, no, dili tanan, ingana ha, magsabot jud mo, daan, before katong mga wala pa namin yun diyan, magsabot. Isa man jud ang magdala sa kwarta, unsa man ni, kay kibita o kanang isahon lang nato ana ba kay sa realidad ba ya mo jud na ang number one jud siguro na ginaawayat sis kanang kwarta no kanang budget labi nagting Juna ting panuktok na sa Judith di ba Unya ka Judith sa kuryente tubig wifi lang tinuod yun na and dili ba Diba? yan mo dili jud ka makabalo sa true trait sa isa ka tao kung dili nimo siya makauban sa isa ka balay no kung dili mo mag-uban pa no so labi na natagan na mga problems na mga realidad gan is kinabuhi dira pa nimo malaman kay mo gunang napasagawas date di ba date di pa mo uban jud ba no pag may problema kaya natin yan lang pero pag nag-uban na mo wala na mo'y bugas, wala na mo'y pambayad sa mga bayronon. No? Pati hugasun sis, awayan pa. correct Hugas. that's right Diba, no? Gagmayng issue, pamasahe, mga pagkaon, kisay manilhi, kisay manglaba, ay dagpo na kayo ng mga issue. That's right. Yun na kayo And I'm sure ang mga nagatanaw dira sa kachika no, mga kachika sa to dira nagatanaw, I'm sure naga-comment na sila karon. Kadayon lang sa tong pag-share. Itag ang inyong Sige. mga please no, itag dapat nila ang ilahang mga mga kauban. partner. Yes. And basi gusto nilang mag-ipaig natay mga mensahe mga good sis na which will help the relationship as well. So, pwede nila itag para Yes.
para mahibalan, di ba? Ano mga padungog ba? Pero mas gwapo sis na magpag-game ta ginagmay no. Sige daw, be. Mag-share ato ang mga kachika. Oo. Yes. Sige. Katong James is na katong guest room, no? Imong i-comment ha. Sige daw, asa to mga naa din ha na nagtanaw sa mua. Comment mo din ha, okay? Comment ninyo kung ako ni, ikaw na. Okay? Kung feeling ni mo, no, ako mali, ay, type sa comment, ako ni. Pero kung feeling ni mo, dili na ikaw, itag ang imuhang partner or imuhang friend. Oy, ako'y kaila. Siya, jud diba? Itag siya ha, para makita pud ni niya o ma-realize niya. Aba, ingani day ko. Oh, di ba? Okay? Sige. Correct, Pwede correct. ni mo sugdan, sis. Yes. Sugdan akong tag sis or i-mention na lang dayon sis. Eh, dili ka tong question pa. Question sa number 1. Ay, question day sa number 1. Tama. Kasi, napit. No. Ako'y sugod. Sige daw. Kining mag-ingon ka na, okay ra jud ko ha, pero dili day siya okay. Di ba na yung mga panahon no, kadaghan na ni girl ba. Moingon ng asawa na, may mga ano no, pero kay nanlood naman dili na, okay ra ko, diri ra ko. Ana, pero ang naong okay ra ko. Ana na. No? Ang kilay nagasaka na kay nanluod na di ito noon. Okay ra lagi ko basta. Basta na ni word na basta, dili jud na okay. So, kung ikaw na ha, no? Kung ikaw na, comment, ako ni. Kanang mahilig kay maggamit og word na okay ra ko, okay ra. Kanang nga na. Pero dili ko dahil tinuod, no? Gabugat-bugat dito, galagot-lagot dito sa iyang heart. No, so i-comment diha, no, ingna ako ni. Okay? Ang next na to. May nag-comment Ayan. sis. May nag-comment among silingan. Okay ra ko. Oo. Sige, Sige, tama man. Napay mga pahabol dira ha. O niya, pwede ninyo kung dili na kamo itag ang ubang tao, di ba? And padayon lang sa pag-share para makitaan po din sa uban, para dagan po makarelate o dagang uban sa ato ang padula, no? Kay later on, may bala na din nato kinsa ang gidaog sa ato ang premium treat, no? Gikan sa Pretty Me Salon. So, kani daw, ikaw bahala. Ikaw bahala. Pero maglagot kung dili mao imong gusto, no? Toro bahala. Kani, toro bahala. Di ba na video ano sis, may ganun, kunyari, may bana. Kung sa mga unron, may yun din sa bagod bahala. Di ang bana, nangita upuan. Butag-tag ka ng pagkaunan, diya, restaurant. Diya, kay dili man niya kay. Ayaw lang diri kay kuan. Unya mo lang lalaki. Naglibog po, ingat. Bahala. Diba? Ingat siya. Bahala. Yang ano, karon nasuko pa. Basta, basta dili-diri. Makarelate. Bahala. Naagi makarelate ani, labi na sa kanang nagasabot gani mga kanang it's either mag best friend or mag-asawa. Gani no. So, i-type din ha. Ako ni. Ako ni. Ay, kung improve partner. No chances sa mga lalaki ba na itagay sa mga asawa diyan na libog po do sahay. Di ba? Pero Sa sunod sis. ang sunod kay hilom na lang ani pero sa huna-huna daghan na kaayog storya. Kinsa na? Hilom na lang ta ani pero sa huna-huna di ay daghan na kaayog istorya sa iyang huna-huna. Ano na, sabak Kadaghan na ni lalaki. Ay, pantay Kanang kung hilom. sizes mo. Correct Alam yun. mo. Kaya ang babae na ba, labi nag-silent treatment na ay dagsan kaya nagyaw-yaw sa una-una. Ay,
Pero ang lalaki, di po kayo, muna po na ang ilahang nahuna na gila, yaw-yaw nila. Tama ba? That's right, that's right. Oh, kani oy, kani. I'm sure makarelate pud ani ang uban no. Unta sweet pud siya nako oy. Sige man no ta siya. Sige mo paningka. Unta sweet pud siya nako oy. No, Kani, kanang number 1 dapat ni sis, dapat. Kung dili ni ikaw, itag. Itag, Oh. kaila. na kay nga man good naman yung uban na naman po yung uban sis na ang iyang tono nga talaga pero kung kabalo kay ka manlambi diba alam mo namang manlambi ka pinasing pa ibig sabihin kabalo ka mo adjust sa imong tone naman ko yung uban na ningon siya no na kanang agani naning ka gusto ko lang taning kay nga na nagsita kong tingog mo ko ko istorya sa may comment imo alas Manood. Kunya nga sa ako ito hon orang banan. Ang mo ba? Yan na. No, wait lang dala. Oh. Di ba? Bin mga nag-comment dira sis. Kani sis, ikaw na next sis. Okay, kining kalami na lang jud paliton ani. Oh, kana lang magtanaw-tanaw sis basa. Alam mo na para mag-order. Pero kay sakto pa kaya ni sa budget. Oh. Wala. Saka ni. Tungod na to diha. Ay, basig masuko siya. Dili na lang sa cart like sa add to cart like sa Heart lang pa ni. Kinsa ka na para nimo. isa ka na. Ito na ha. Kadaghanan na kay mga kabanahan. Depende kung kisay nagumit sa kwarta. Tinuod. Diba sis? Tinuod jud na, sis. No, daghan di kay na dagat makarelate ang sis. Labi na ng labi na nasa balay lang. Unta sweet kani Unta sweet pud siya nako oy. Ay, dara day. Mosabot ganina. Mosabot pud unta ni siya oy. Kay dili ba ilalim akong trabaho. Dili conflict kay ni permanente kay ano. Siyempre no, ang nagtrabaho mo, sabot subong ka ni siya, di ba yan trabaho? Yan, nasa balay, kay mo yung magpod na. 8 hours na siya nagtrabaho po, 24 hours po diri sa balay. Wow. Saon na lang Nanay mga sumbatan din. may mga sumbatan na. Ikaw na po diya, pangugas, kaya ako ganina, ready ko ba? Pinaang. It's either ako ni or itag siya. Itag na nito, itapad. Yan na ha, ato ang mention, shout out di kay Adsa. Pinana dyan akong tapad na. Ayan. Sa mga nagatanaw mga kachika ha, padayon lang sa pag-share ha, sa lain-laing pages, itag even your friends. Yes. Maski, dili gud kaning kung kinsa inyong gitag dira ha, o inyong ginamina ni ha, pwede ninyo i-share ni pinaagi sa pagtag sa ilang mga pangalan para maka-relate pod sila. So, ang next is, lutuan, ayun sa ni? Nalitan Ikaw na ba pa. sis? Ikaw na? Kini. Unta, palitan po po niya ani ba? No? Sige man noon ni siya og ingod bayro nun. Usaon na ng bayro tron. Maura ni ganina sis, no? Namo gyud sa hybrid ni expected ka ba og GS. No? Labi na ng mga partner na kaya ganin love language kay gifts. No? Puro na siya unta sa iyang pag-unta, no? Matando po siya, palitan po po niya unta dito sa akin. No. Unya, ang uban anak kay dili man anak ka, di sila kasabot ba, mabitaw ng abano ka ang dili ma. Kung dili gani ma-meet pa, no? Dili mao ang ihatag kanimo ug ang imo ang i-expect nimo ug imo ginadawa diha jud na yun. Diba? So, Ayan. kung ikaw na, no, sige na nagdahon,
Naunta, palitan po ka og cellphone. Palitan po ka og mga accessories sa imong motor. No? I-type diha ako ni para makasabot ko si wifey or si hubby. Maskin pag ikaw na, maskin pag ikaw na, actually napansin ako ani sis no, maskin pag ikaw ni itag po dayon siya para asa unsa gigikanan sa iyang Yes. mga hugot, no? Yes. Para makasabot po siya. Bantayin ninyo, after ani mo, pana na siya. Unsa din mo gusto ipapalit? May mga changes. Diba? And sige. Kani next ha. Lutuan pud unta ko niya og lami uy. Labi ng coffee cake kasi siya. Diba ka nag-coffee cake ka? Let's say nag-general cleaning ka. Niya, kape na may dito ayaw mo luto. Kita mo magano ka ba ito? Mga siya. Naglamihan. Kaya ka nang bana nag-trabaho niya. Stress ka ayaw siya. Iyan na lang. Wala lang siya ni Puyog sa meeting. Kay ipalabi lang yung kaniya na maulian kaniya dahil sa inyong balay. Siyempre mag-lupit siya unta. Nagluto lamit dito sa balay. Gana ba mo? Oo, na yung mga inana na sinayo. Mona! Mona, sis. Sis Cherry. Cherry May Bagayo. Kung ikaw na, type comment. Ako na. Ako ni, ana, no? Okay, nagtanaw si Sis Cherry. Hello, sis Sherry of Sherry Creations. Yes. Ayan na, itag na ninyo yung mga friends ha. Bantay lang bitaw na ha. Itag ang mga i-share ni sa mga page. Ayan. Yes. And atong ang next is Kini. unsa? Number 9. Yes. Oo. Unsaon na lang dili isa wala ko'y salig nimo mahadlok lang ko mawala ka. Sama na siya, sis. Ay, kadaganan lang ka ng mga indirect jealousy. Tanaw ba ni mo, Ana, sis? Kaya mo yung ay, asa ka mag-atuwa na nung minyo pag-uman pinanan. Dili man sa wala ko'y salig nila. Wala ko'y salig nila. Tinood mo po na usahay. Pero na po yung usahay. Wala yung masulti ba? Mauna lang na. No? Defensive. Defensive mechanism. Kabalo mo no para malingaw mo sa comment section no, itag ninyo mga 10 ka friends jud ninyo. Kay wala ta kabalo ang dili kita ani. Ay lugi sila. Walay sudden change sa ilahang ano. Grabe. Pero, Ay sudden change sa ilahang relasyon in a positive way ha. Positive way po. yeah. Sometimes manggod kaning mga inani ganino mga pahapyaw na mga padungog, mga inani it really helps. Labi nag mga indirect ganino mga ano. Diba sis? Okay. Sige, number 10. Tama. Number 10. Ako ba itong muhilak na lang dyan? Dili tungod kay weak ko. Pero daghan lang dyan kay ko gibati. Nagpatung-patung na ng mga pagbati sis ko. Di kapoy nakaayo ko. Ana ganito. Kapoy nakaayo. Yan, di siya kasabot. Mga nga nagalo-halo na ng mga pagbati. No? Ikaw ba to sis? No? Ikaw ba to? Pre? Shout out to our Pastor Billy Joe. Oh, hi! Pastor BJ di nga side. Ako tong muhilak dili tungod week ko pero daghan lang kay na feel. Sis, kanang pwede ko mo-appeal dira sa comment section. Hakadayot ang paano. Pwede mo join in. Pinanap ko siya ba? Okay. Ako tong feel na ko na imotag dira sa ako Ako tong Like-comment sis Cherry. so daw. Nakita ni mo diha sis? Wala na ko nakita sis. Okay. Naka-ano ko din sa ito ang ano. Ingon siya. Kanang walay salig na partner. Silosa na.
Silosa or siloso. Oh. No. Walang, Pero dili lang ako nagselos mo. Kung wala'y Oo. rason. No, Dili kay gid labi na babae. ko ang imo ang partner na ning pamot lang jud din tawo nagbuhi sa to ang salas. Di ba no, dili to. Wala mo yung makuha kung magselos-selos ka. Buti pa, sabayan ko nila. Oo. Diba? Oo. May mga ingana na partners ni Salos, di ka nakalakaw. Okay? So, kay nagselos ka, dali, sabayin ko. At taong mall. Oh, may pagdalahon ko nimo sa mabugnang lugar. Mga ingana na ba, no? Got it. So, ano dyan, trust, kung, kaya lang mo lagi na pangutan na sis, worth it ba siya na pagkatiwalaan? No, mabalik na po ta sa mga hubog bang, nga anong nagselo sis? Ay! Ay! Ay, Diba? rason. Basta na irason, Dapat pero yung mga ingana. Kanang tungod kay naa na kay experience ba ni? Naa na kay mga kaagi na ingana. Siyempre, ang babae, grabe ang intuition sa grabe ang iya. Muraging, mani siya sa una ba? Katong ng babae ni siya. Yung ba? Uy, mutukar na sa ang pagka-investigator ni girl. No? Tukar na sa. Kaya nga, no, na siya na-feel na di which leads to our next item na number 11. Sis, ikaw Yes. nagbasa sis? Ako tong mga yung reassurance, no? Dili man ko klingi, pero gusto ko makasigurado. Bitaw no. Kay kadaghanan baya labi nag ang relasyon. Niabot nag 10 years, 20 years. Dili na kaayo, less na ang pagbati, less na ang concern sa gibati sa iyahang partner, no? Ang iyahan na lang focus sa matag adlaw, no? Ang iyahan na lang rason sa matag adlaw is mangayod ko, magtrabaho ko para nami ibayad sa kuryente, sa tubig and everything. No, wala na to. Number one priority nimo na nakay pamilya. That is to love your husband or wife and your family, yung mga anak mo. Hindi, True. no, second na lang ng kanang mga panginabuhian, di ba? Di ba? Tama ba ko sige? That's real. Tumpak na tumpak. Walang mintis. Ay. Ayun. Our next item, ako tong masuko pero ikaw gihapon akong pilion. Ikaw ba na or tag someone na makarelate? Or na siya to? Ako tong masuko pero ikaw gihapon akong pilion. Kasi Sige. binakot to sis. Palag dahil to, no? Mama, Sis, dito ka to na- ang... Mag-ask ko sa imo sis. Kinsa ni? Ano dyan ako, gimuha tong statement, sis? Di ba, Kana- no? Kadabasa na ko sis. Kadabasa na ko ba na? Kinsa ang researcher ani? Anyway, nalingaw lang ko because makarelate man gud ang tanan. I'm sure ang nagatanaw dira and sa mga mutanaw pa ani Yes. can even pwede pa nimo sila itag maskin pag dili na mi live, don't worry ha. Yes. Sila, Oo. go. This might be your time, no? Na gitabangan na mo Yes. how to relay yourself to someone na I'm sure pag makadungog siya ani or makakita siya ani naagi gamay mga actually dili gyud siya pahibalo, no? It might be dili then wala dahil drastic change but I'm sure ma-realize niya. There will be a realization. Kay kani ba yung gamay na mga identities, no? This is a great factor sa isa ka relationship. No? Na masturyahan, na ma-address because sa sobraan minsan nato kahilumon kanang dili na nato gusto gubot, dili na nato gusto away because
mas maayo ni inani kay para maka-realize lang siya sa iyong sarili, mag-self ano siya, regulate. Yes. True. Diba? Unya na comment diri baya no? Gitag si Brad Ryan T. Bagayo. I think husband ni Ma'am Cherry, no? Ikaw ba, Sir Ryan? No? Naingna na ba ka ni Ma'am Cherry na bahalag suko na kay ko, no? Ako tong suko na suko kayo, pero ikaw gihapon akong pilion. Sana Ano ba to? Oh, sana all. Oh, duha na. Sana all or sana hindi. No? Dagan Ako to lang. kayo. Kani sis, another item is, ako tong dili perfecto pero nagtry ko everyday nga mamahimong better person para nato. Wow. Sana all. Kalami lang ana no makadungog ka ana sa imong husband or sa Yeah. imong wife no na may naningkamot jupuhan love masking dili jupuhi dili prinsesa ba ako sa mong balay sa una na ami katabang pero maningkamot ko everyday no na mo serve sa imuha masking dili ko anad og trabaho oh di ba no kanang mahimo siyang better everyday no Right. And kung ikaw ano? na, type lang diha ako ni. ako ni or siya ni, O kita siya ni ni. panan. Di ba? Panya ang next Ah, nato sis kay. Ang next nato sis, ikaw na sis, atong last. Yes, kanang kutong usahay kapoy na, pero dili jud ko mo give up. Para na ko. Uy, dagan ko na ilan ni ngani. No, masking kapoy na kaayo, dagan kay gigs, dagan kaayo mga racket, no, tanang trabaho sudlan. No, para lang jud sa ilahang pamilya. True. Para sa wife, para sa iyang mga anak. Kung ikaw ni, type there, ako ni. Maulaw na imuhang kuan ba partner mag-mention na ako ni. Ikaw na lang, no, na naka-acknowledge ug naka-appreciate. Sis, No, mag-comment sa siya akin. ni. Ako po comment ko Anyway. siya ni. Di ba no? Makatawa ko ba kay kanang check, dagan lagi kog check diri. No? No? Relatable ba yan? May pa na scenarios yes. Relatable gid kay siya. So, speaking of relatable, padulong na din ta dito sa atong mga real talks sis. No? Yes. Kay kani siya maskin pag murag katawanan, murag ano, we should take some of these matters seriously. No? True. Paminyoon sis, it's not always. Kilig. That's right. Dili gyud siya kilig, dili siya kanang sani oy. Dili siya kanunay matamis. Yes, no? Dili siya permanente na bed of roses. No? Napod siya thorns. Ano ba to? Napod siya mga tunok sa kinabuhi. No? Pero It's- good thing lang. No? The very good thing sa marriage is kay sa panahon sa kalisod na kay katambayan ay katambayayon. Tama ba? Kay Katambayayon. mamaya kaog sa dili naadjud kay problema na sa gubangon. Pero good thing kung ninyo ka, you have your partner with you, you have your family with you. Naakay ka halalay, naakay ka uban na mo at ubang anak na mga issues in life. Diba? No? Diba, love is not just emotion, it's a decision always. Decision na siya sa matag adlaw that I should love, I will love my partner, my husband, my wife every day. Basta That's right. And ano siya, it's a commitment na yes. it's a commitment nga even dili nimo feeling karon na magpaka-okay, kinahanglan ka Yes. mag-okay. No? And it's okay not to feel okay. Sometimes yun. Okay raman na.
dili man ta perfect, dili ta perfect, dili man ta robot. And if naay mga kailangan ni address, i-address nimo kay kung imong ipairal gid imong pagka-introvert sa isa ka relasyon, sa relationship ninyo, kay magpatong-patong manggod. Because nabay tao na putong, Yes. ito na lang na niya, mura na siya naka-folder gani na next na kay kasi murag dili pa timing, no? Pero anytime, Yes. actually any time is the right time to address something. Kay na dili mo na napatulugan, so i-address sa karon kay lahi na pud ugma. So what can be dealt with No, kay kay lahi na pud ugma. Kaysa magpatong-patong sis, nakita mo magud ang nagpatong-patong na imuhang mga ano sa self is kaisa ra pud ka it's like a bomb, no? Sa katong tawag nimo sis bomb, love bomb pati. Ay, ikaw Naba dayon. to, naba na iyana. Nagunaw na Yeah. ko si Bob. Love bomb di ay. Ano siya, love Okay. bomb na pang one time na photo. Oh, no, grabe. No, Oo. speaking of introvert, sis, ato sa nag-shout out diya si Tessa Lorraine Leonor Santos. Oo. Actually, Minaw hello, siya. sis Tessa. Dagan ka itag kanang naamang di mga kanang naay mga wife sis na kanang they prefer na ihilom na lang gyud and then and dapat ang mopansin kay ang partner nila mismo kanang pansin na niya. Bahala siya. Na No, nag-assume na ka ba? ma-feel na niya. 'Di ba? Sabtan nga na niya. Oh, mangingana ba? No, kay lisod man. Lisod nang ingana. Uy, kay labi na sa kami niyo. Kinahanglan open jud ka. Mag-istorya jud ka sa imong partner. Boy. Pero I always remind this na if you want to correct your husband, do it privately. Correct, But if yes. but appreciate him publicly. That's Diba? right. Kaya no. Yes, no? Walay laing mo pataas sa imo ang husband sa mga tao kung dili ikaw na asawa. And napansin Or ako sis, ikaw na banang. napansin ako sis na most men kay dili gyud dayon nila mabasa ang babae. No, dili gyud nila dayon maskin pag magtalikod-talikod ka dira mo, magisnab-isnab ka dira, dili na nila dayon mabasa unsa imong ginamin. So better siguro na imo bang i-message or tuulon ba nimo na naunta ko i-ask. You can ask nicely man, di ba? I believe sis na kanang or minsan sis mahadlok lang po ng mga babae na mag-lead siya into war or into a Yes. fight. Namo ko mga lalaki na dili pud may istoryahan ba no na kanang mo conclude dayon no. Mao po na ilisod diya sis. Mo nang timpla-timplahon pud jud nimo ang timing. Oh, That's right. Inya nana pa sa ang top of the hour. Top of the hour. Ayun, mao na niya ang ginahulat sis, no? So, Yes. bunsa na bangin mo ang ano-ani unsay later on pa ba to atong paraffle or karon na to ang you care to share? How about that? Para dili sila mawala Ano sa ta? Yes, care to share sa ta. Unsay ato ang takeaways. No? Yeah. Ang ako ang takeaways is na you can it's sometimes it's our fault na mag-lead siya sa inani nakadako na maging problem. It's because we fail to address it right on time. Dahil ginapalampas pa nato na modako na siya, 'di ba? Magpatong-patong na siya. Oh, and ginahulat pa nato na nganong dili ko nimo mabasa, nganong lahi imuhang be intentional lang if whatever you wanted, be intentional. Gusto ko
untain ani. Kay inani manggod ka imong giingon. Kung unsa imong giingon, it should be aligned sa imong actions. True. Kaya ang babae karon no, actually mas wise na babae karon, dili na kay nagaana sa mga words. Sa action na, 'di ba? Because action speaks louder than Labanan na Diba? reality. Ikaw sis, what's your takeaway for this Diba? one? Siguro sa kuha is communication is the key. No, kay you have to admit it na wala joy perfect ka na. That's why maskin pag natin mga expectations in life, those are imagination. But the reality is now. And your now is your partner, your husband and your wife. No? At the end of the day, you still have to choose him or her because baga naa siya din na, no? And all you have to do is to communicate, no? Communicate, explain, no? You plan together, you talk always, nga na ganit. Na, para, ganyan ka ng, when things na maglisod ganit, mabot sa panahon na nagkalisod na and everything, no? Understanding each other is really ganang important too. And choosing him or her, no, na kanang siya jud ang ako ang reality. So siya lang ang akong piliin. Wow. Sana. Mga ito si Sally. Di ba? Yes, para mas mag-atang pa yun sila dito about mag-care to Yes, shout natay out. parapol. Ay, Sige. Or care to shout out. Oo, mag-shoutout sa tuwang mga nag-watch din ha. May pahabol si Joy. Ingon siya, ako na. Siya siguro tong introvert sis. Siya na. Dili ko mo to, si Sis Joy. Dili ka mo to. Dili ko mo to. Isa siya. Ay, sure lang sis ha. Sure na sis. Pero care to shout out ako mga friends tirahan, no? Labi na sa JCT. Yes. Yan, hello sa inyo. And hello sa to mga kachika po dira sa nagatanaw po minsan akong sisters sa Dubai, si Sister Rain and si Sister si Sister April, ayan. And si Ate Vicky, nagatanaw kay manskin dili ni niya gina-check gyud na niya kanuna yang ato ang di ba ma-notify man guna pag naka-follow gid ka mo nang Yes. follow contents ha. So ikita may shout out dira sis. Shout out to our women of Rubies, no? Sa ato ang JCTV Church din ha, sa mga nagtanaw, no? Shout out sa inyo, sa ato ang mga friends, no? Sa ato ang families. Actually, avid fan kay na to mga families sis. Kay sila jud na nakatutok, no? Tutok lang. Tama ba? Correct yun na sis. And before we forgot lang sis kapalihog lang mig follow, like and share, no? I-follow, like and share para mas maano pagid mo, mas ma-update mo sa ato ang mga contents ninyo sa atong YouTube ang atong okay, sige. Kato lang, reminder. Pero later on, mag-remind gihapon ko. Pero karon panahon na gid Yes. No, this is the moment we've all been waiting for. Nanata sa atuan, Pagwapa Roleta. Yes, that's right. For our top fan badge. Nice. Top fan badge from last week. Ang date sis kay katong April 13 to 19 ha. Sa katong medyo na nga So kato lang, I just want a quick explanation lang na magkaroon kag top fan badge kung kanino lang ga suporta sa ga-follow sa content. Humanon gyud nimo ang dili lang sa reels kundi sa tibuok yun tibuok content or episode. Yes, sa mga post ka nang actively engaging jud ka sa page. Fun yun, no? Fun yun siya. Fun badger. Yes, ma-notify ka na top fan ka sa page mo na siya. So for last week, mauni sila. Yeah, Moni. Ugsugda na nato? 3, 2, 1. Roll! Tapan, Pagwapa, Roleta, go, go, go!
Exciting! Alam ka diha. Baan lagi ko. Hala, Wow, kisa ni si Simeon! Simeon Sinog. Congratulations! Yes, congratulations. Ikaw ang kalawa sa ito ang premium beauty treat from a party. Yes. Beauty salon. Na yan. Worth? Pila ka Yes. yes. Worth? 2,500 na mga beauty Wow. cares. Yay! 2,500 Services. pesos worth of beauty treat di ka sa Pretty Me Salon mo nang hulata lang ang ulato ng sa i-message lang siya sa ato. Yes. No? Excited. Yes. Exciting yun kaini. And this is every week, right? Yes, every week. So, ang karon na week na mga engagement, no, ato na po ng i-roulette for next week. Munang abang-abang sa kanunayon, no? Engage lang ng engage. Para, uy, dako na po kayo ng 2.5, uy, para lang pagwapa. Diba? That's right, yun sis. And kaning kato lang dali lang magigay magkatapan badge. Actually dili kami ang nag-release sa badge ha. Ang Yes. Facebook na Yes, Ah, sila mismo ang sila mismo makadawat sila og katong notification na fan sila. Notified. Correct gid na. Mo nang padali na Yes. sa follow, share and sa diri no sa ato ang Spotify o sa Facebook, YouTube. sa YouTube. Yes, ug na tay TikTok sis. No? So, perfect. abang-abang po sila sa ato ang TikTok. TikTok account. Ayan, wow, bongga kaayo na. Nanatay TikTok, mga TikTokers dira, uptik na kayo mo. And, panahon na sis, para magpasalamat na sa ato ang mga maabtikong mga Yes. Sponsors. Number Yes. 1 diha, si Pretty Me Salon and Spa. Wow, thank you so much for all the beauty care services. Labi na sa ato ang mga padula weekly. So, Correct. Hi, maayo Ian, kita di si I know. Lord sa ilahan. Yes. Yes. Okay, imo ka sis. Yes, og si sa ako si hashtag Beauty Lounge to Real sa may dadra ang address no it's posted sa may Ermeline's Complex sa to Real Davao City og syempre no katulang soon sa ubang mga sponsors na naka-line up na sila actually. And soundtrack. Yes, Soundtrack Recording Studio, si Sir Ryan Relion, the owner, and of course, the music arranger sa ato ang bongga kaayo na sa ato. Yes. Oh, mamina siguro ta. And of course, nagkanta mismo ani si Gretchen, sis Gretchen. Sa Yes. Facebook, Melody 10 na siya, si sis Gretch. Ayan. Yes. Isa pa ba? Salamat. Kaing salamat. Thank you. And, i-memorize yun na ninyo po ang ato ang ato ang jingle para makakanta-kanta mo. Yes. Daog siguro po tana, no? Kung kisay makamemorize. Kanta siguro tana. Puhon-puhon. Kantahon nila, mag-record sila og video. Yes. More sis, Yes. again and again. Oo. Ayaw din mo kalimot ha na mag-subscribe sa ato ang YouTube, mag-follow sa ato ang Facebook, no? Hit the bell button sa YouTube kay para ma-update mo every natay mga new video na i-upload. No? Ug napunta once again ako atong na-mention ganina TikTok, no? Nanata sa TikTok, Spotify, no, labi na ng mga gabi naman trabaho, paminaw mo sa tuwang Spotify. Okay? So, That's right. yes. Always lang gid na kanang actually the expectation versus reality sis is dili na lang gid ta kaayo mag-expect og too much, no? Pag kung mag-anda mo pila tong heart na dili kay tagagmay og heart. Yes, and accept kung unsa jud ang imuhang partner, no? I-accept kung unsa siya and help her or him na ma-build siya, mahimo siyang better each day with you. No, na at the end of the day, siya ug ikaw po ang iyang pilion. Tama ba? Mo na.
And mao nang I hope daghan kaayo mong natun-an karong adlaw sa ato ang dili lang live kundi pinaka-special na mga moment na pagka-live karong adlaw no. And mga kachikas dira na I hope dili lang karon na madunggan ninyo magrema gid ni sa inyong rema gid reminder no Yes. na mag-remind Yes. sa inyong family as well sa man ang inyong mga partners dira sa kinabuhi. Yes, daghan kaayong salamat. No, always remember na dili ug dili ka na ginasara. Hantod sa sunod dinhi sa Chika Tasis. Walang filter, walang daya. Trending na chika, dito'y laging masaya. Relax lang.